Niloy. Uy, Nando. Kining maraman dayong Valentine's Day, no? Gahapon. Kumusta na ka itong may mga uyab gahapon ba, no? Oh. Siguro, Pabloy. Ipang pamaulan, pang mga panga. Siyempre, Miloy, Nando, pamaulan, oy. Ikaw daw, bundakan. Bundakan chocolate ba niya, cherya. Mual-mual ang pangagkinaon, oy. Pamaulan yun, oy. Gani Pabloy, tinuod na. Mga pila ka adlaw gikan karon Pabloy. Lando. Sanay magpasuka-suka ana. Klaro kayo. Nga na, good, Miloy nga. Magsuka-suka, man, good. Ikaw daw lid sa chocolate. Di ba ka magsuka-suka ana? Aw, tinuod pod. Hindi tao, tinuod po ka, Miloy. Lood po bitaw lang may sulit ang kaog chocolate, ay. Bibli ba? Samot nag dako kay chocolate mo makaon. Na, matukan ka, ay. Dako chocolate. Ayaw, di ba? Dakong chocolate. Bulantoy oh. Bulante mo na, oh. Asa ka ni paingon? Ay, kapre. Oy, bulantoy. Bulantoy. Oy, saan? Asa man ka paingon? Nagdali malay ka. Nga lagi Lando Miloy, Pabloy. Pangita ko sa mama sa akong uyab ba. Uy, matay. Kadelikado ba? Isa man day hitabuang nga. Anong gipangita man kas mama sa imong uyab? Ay, nagsakit man gud daw ang tiyan sa akong uyab. Ya, sige ra dog suka-suka ba. Na. Patay ka. Unsa man day imong gipakaon ato? Bulantoy. Anong nagsakit mang tiyan ato? Wala magkuilain gihatag ato si hagapon Pabloy. Akong chocolate ram tong gihatag ako siya. Dako be tong chocolate ba pud Pabloy. Na. Impas. Wala tilisi oy. Tinuod na bulantoy. Sibat na. Unsa man pud na magkaon imong uyab siguro nga. Tago mo pud siguro magkaog chocolate. Nya. Basi gabi ipod nagkaon. Na-apel ang lupin na to ay. Pilisi. Maong, ikaw diha, kung mukaon magaling kag chocolate, tamoy-tamoy sa daan kay para mahilis. Ay, bitsa ang tulon. Kay luod. Pasok-pasakaan niya ka.